matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adang Lunes karon pizza 8 ni buwan sa Disyembre ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonibi. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa ulang tudling sa ato mga balita, City Treasurer's Office sa Iligan gipasidunggan tungod sa maayo nga pagpangulikta og buhis. Bayad sa planong nga kolektahon nga mga mugamit sa gadgets. Disaster Risk Reduction and Management Office planong himuong departamento. Sa kauluhan, Sandigang Bayan, giakwit si Alan Purisima og 16 pa kaubang akusado sa kasong courier service. Vice President Sara nanawagan nga ibalik ang 60 bilyones pesos sa PhilHealth funds human gideklarang unconstitutional sa Korte Suprema. BOC nangita og private auctioneer alang sa posibilidad sa international bidders sa mga luxury cars sa Diskaya. Balita sa gawa sa nasod, Chile gisugyot nga magpatuman og ban sa smartphone use ngadto sa mga tulonghaan. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga Kristohanon sa Nigeria gipang kidnap sa mga terorista. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye gipasidunggan ang City Treasurer's Office sa Iligan City atol sa Regional Association of Treasurers and Assessors of Region 10, Regata 10, tungod sa ila ang maayo nga performance sa pagkolekta og buhis alang sa fiscal year 2024. Kipahigayon ang awarding sa Pearlmont Hotels, Cagayan de Oro City. Ang Regata 10 usa ka panagtapok sa mga treasurers o assessors gikan sa tibok Northern Mindanao aron ipakita ang ilang mga nahimo o maayong pamaagi sa pagtrabaho. Midawat og plaque of recognition si Annalie Pabroques, ang acting city treasurer, og Mr. Evan Puyos, ang city assessor gikan sa BLGF. OIC Regional Director Ma'am Erwin Grace Morales, giila ang iyang maayong pagdumala, dedikasyon o pagsalig sa paggiya sa CTO Iligan nga makakuha sa top 2 sa performance sa indicator area 2, highest local source revenue collection alang sa fiscal year 2024 sa kategorya sa mga syudad. Tungod ni sa paningkamot o pagtinabangay sa tibok opisina, nakakolekta ang CTO og 841,659,014 pesos og 87 centavos sa SLR. Kon LSR nga nagpakita sa ila ang pagpalig-on nga pagdumala sa panalapi, pinaka kon gipaayo nga estratehiya sa pagkolekta og buhis o padayon nga pagtinguha sa epesyente og epektibo nga serbisyo publiko. Gihimo ang usa ka public hearing aron na hisgutan ang plano nga pagkolekta og bayad sa mogamit og mga gadgets.
co-working spaces o virtual office services sa Digital Creative Hub. Sumala pa ni Darwin Manubag, ang City Administrator, iya ang gisuportahan ang gisugyot nga ordinansa aron na ang bahin sa makolekta nga bayad magamit sa pagmintinar sa mga gadgets o sa pasilidad. Nagpasalamat usab si Manubag kang Paul Lagura, ang head sa CDIIAs o Department of Trade and Industry DTI sa ilang paningkamot og inisyatibo aron mamugna ang Digital Creative Hub og makaangkon sa mga gadgets. Gipahayag ni Manubag nga ang iya ang paglaom nga mapadali ang pagpasar sa ordinansa aron makatabang kini sa creative industry sa syudad. Pagkahimuon ay ikaduhang public hearing nga maong sa maong ordinansa aron matubag ang mga sugyot gikan sa mga opisina o individual nga may kalabutan sa ordinansa. Gisgutan atol sa usa ka public hearing sa nakalabayng adlaw ang plano nga himuong Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office nga usa ka departamento sa LGU Iligan. Sumala pa ni Armien Aloro, head sa ICDRRMO. Ang Iligan na lang ang nahabilin nga highly urbanized sa city nga nagpabiling usa ka opisina ang DRRM, samtang ang Cagayan de Oro ug ubang mga component cities sa rehiyon departamento na ang DRRM. Gipahayag ni Aloro nga tungod sa mga sitwasyon sa disaster response sa tibuok nasod, kinahanglan nga palig-unon ang staffing sa DRRMO sa Iligan pinaagi sa paghimo og departamento sa DRRM. Mabuksan ang gikinahanglan nga mga positions sa proposed amendments sa plano nga dungagan ang plantilla positions gikan sa 4 ngadto sa 130. Ang pag-amendar sa kasamtangan nga ordinansa makatabang sa pagpakusog sa kapasidad sa syudad sa pagresponde sa mga katalagman. Ang maong sugyot nga ordinansa gipasiugdahan ni Konsyal Ramil Imburong, ang committee chairperson sa Disaster Risk Response and Management. O karon sa balita sa kauluhan, gi-acquit sa Sandigang Bayan si kanhi PNP Chief Alan Purisima og 16 pa kauban pang akusado kalabot sa sumalapay irregular nga kontrata sa PNP sa Warpass Documentary Agency Incorporated niadtong 2011. Sa desisyon sa 6th Division sa Korte, gisulti niining napakya silang pamatud-an sa prosecution ang kasalanan sa mga akusado beyond reasonable doubt. Mahinumduman nga ang kanhi PNP Chief ang giakusahan sa pagsupak sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act tungod sa pagpirma sa memorandum sa kasabutan sa Warpass alang sa computerized sa firearms license renewal system. Kung asa sumala pa sa prosecution, wala moagis public bidding ang kontrata og dili kwalipikado ang Warpass isip courier firm. Wala kini Securities and Exchange Commission registration o permiso nga gikan sa Department of Transportation and Communications. Apan gisulti sa Sandigang Bayan nga walay pruweba sa conspiracy o walay igong pagpamatuod sa aktual nga kadaot gumikan sa mga pagkalangan sa pag-deliver sa firearms licenses. Gihatagan usab sa korte ang whole departure kon gitangtang usab sa korte ang mga whole departure orders batok sa mga akusado o gimanduan ang Bureau of Immigration nga tangtangon na ang ilang mga pangalan sa watch list. Nanawagan si Vice President Sara Duterte nga ibalik sa Philippine Health Insurance Corporation PhilHealth ang 60 bilyones pesos nga pondo nga nahaunang gibalhin sa National Treasury human gideklara sa Korte Suprema nga supak sa batakang balaod ang transaksyon. Ang nasoy nga kantidad ang bahin sa kinatibuk ang 89.9 bilyones pesos excess funds sa PhilHealth nga gibalhin sa Department of Finance niadtong 2024 aron ponduhan ang unprogram appropriations sa nasudnong budget. Gipaklaro ni Duterte nga angay magpabilin ang pondo sa PhilHealth sa ahinsya aron masiguro ang pagpadayon sa mga programang panglawas sa nasod. Gisaysay usab niya nga nahinabi na niya ang kanhi Presidente Rodrigo
Rodrigo Duterte mahitungod sa nahimong desisyon sa Korte Suprema. Gikan sa kinatibuk-ang 89.9 bilyones pesos, 60 bilyones pesos na ang napasulod sa National Treasury. Ayha nagpagawas ang korte og temporary restraining order nga nagpugong sa nakatakdang pagbalhin paunta sa 29.9 bilyones pesos niadtong Nobyembre 2024. Kasamtangan nang nangita ang Bureau of Custom o private auctioneer alang sa potensyal nga pagka-interes sa mga international bidders sa duha pa ka luxury cars sa magtiayong Sara o Curly Diskaya nga nagpabiling ana sa poder sa buhatan sa BOC. Kini human nga napakyas nga mabaligya sa BOC ang duha pa ka mahalong sakyanan sa mga diskaya sa ikaduhang higayon. Sumala pa kang BOC spokesperson Chris Bindiho, kasamtangan pang gihulat sa ilahang buhatan ang mamahimong desisyon sa ilahang komite kabahin sa ilahang mamahimong rekomendasyon aron hingpit ng mapasubasta ang duha pa ka nahibiling sakyanan. Pagpatinaw panini nga misulod paghapon sa hiskutanan sa mamalitay ang mga negotiated sale o dili bakha nga direct offers alang sa pagpalit sa mga naasoy sakyanan. Samtang ang mga sakyanan usab niini nga Rolls-Royce Cullinan nga usa ka luxury sports car og maoy nagtrending tungod sa libreng payong nini og usa pa ka SUV type nga Bentley Bentayga ang wala pay buyer sa pagkakaron. O karon sa balita sa gawas sa nasod, giaprobahan sa parlamento sa nasod sa Chile ang gisugyot nga balaodnon sa pagban sa mga smartphone use sa mga magtutunga ngadto sa mga tulungaan aron nga protektahan ang ilang mental ug physical nga panglawas. Ang naasong balaodnon ipatuman sugod karong Marso sunod tuig. Lakip sa balaodnon mao ang paggamit sa smartphone alang lamang sa mga magtutungha nga giilang children with special needs kon adunay emergency kon gamiton lang alang sa pagtudlo. Na nisunod ang Chile sa mga nasod nga France, Italy, South Korea, Finland ug Brazil sa naasoyng smartphone ban. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gipangkidnap sa wala pa mailhing terorista ang usa ka pastor's wife ug ang mga Kristohanon samtang nagpahigayon sa panagtigom. Nataho nga kalit lamang nga nisulod ang mga wala mailhing mga lalaki nga nikalit sa pagpangidnap sa nasong mga Kristohanon. Ang ubang mga Kristohanon nga nakasaksi sa panghitabo ang nakaikyas gikan sa kalit nga pagpangatake sa mga terorista. Kasamtang giimbestigahan pa karon kung unsay tumong sa naasoyng pagpangidnap. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, padayong gibantayan sa pag-asa ang low pressure area nga anak kini mahimutang sa coastal waters sa Colase, Antique og ang makaapektar sa dagan sa panahon ang shear line nga makaapektar sa eastern section sa Central Luzon ug Southern Luzon samtang northeast monsoon ang makaapektar sa ubang bahin sa Luzon o dinhi sa Mindanao. Ang Mimaropa, Western Visayas Cordillera Administrative Region, Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino, Aurora, Quezon, Metro Manila, ubang bahin sa Cagayan Valley, ubang bahin sa Central Luzon, ubang bahin sa Calabarzon, Bicol Region, Ilocos Region, Mindanao, ubang bahin sa Visayas ang makasinati paghapon og madag-umon nga kalangitan karong adlaw, inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulan. Kini epekto sa low pressure area, shear line, northeast monsoon, easterlies og localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnaon na nasa 24 ug ang kainiton mosangko sa 27 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 6:09 ug mosahop unya sa alas 5:27 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor
Broadcasting Corporation. Sangan sa ato Station Manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonibi. Magpasalamat ug mingon, maayong buntag Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.